Sa to, riputin ito, pero natasan. Happy mind. Rice natin. Isa man. Mag-charge siya. Ato dito? Nadiri oh. Awaw daw ko na siya. Doon na to kay Dana. Itong tambok. Ano ka? Sige, charge daw. Paano yung kita? Awaw daw ko na siya. Nanaksak na suga. Ano may suga? Sa dito lang sa pikas. Yogi siya, Big. Si Alan Alboro na sakit dire. Wala. Ang kanadya, murag nakalamaw na magsakit-sakit. Sige lang. Kay layo ni siya. Ano eh? Nakalamaw na sakit-sakit. Ano? Ito daw. Sakit-sakit. Yung ito. Kaya, Naguliyog na niya kumatawa. Nalihog siya. May naguliyog ba? Umaulian na niya, baka Sige ha. tarong sa daw. Sige lang. Ayaw lang sa... Ayaw lang sa sulti. Ayaw sa sulti. Pangamuyo sa Ginoo. Amahan niya magkagawa. Itinataas ko. Ang kabanal-banalan ni mo. Himuhaning kamot mo si Alan. Hindi mo. Amahay mo papa. Anong sakit? Nagyakap sa dyan mo. Kanyakap ko ngayon. Anong siya. Anong krisis. Nag-ulag. Guguala. Sato. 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 Iskasa na tanan na. Kada sa mata ni mo. Dili po ka. Sige. Iskasa. Ang tuon mo. Tinaw na yung maminaw. Sige. yes. Sato. Aripo. Init. Opera. Utas. Salbang. Sato. Aripo. Init. Opera. Utas. Salbang. Sige. Dua ang kaskas. Atong pikas. Sige. Sa ulo, pagpaga. Ana, pagpaga ang ulo. Eh, ana. Kaya pil na niya gibutangan. Eh. Eh. Ayag na? Sa ibang pamaninaw? Lihok? Napay sakit? Napa? Eh, ilang? Ang tamad si Kiro. Sa to, sabi po tingin po tributas. Kare, ni sakit na diri? Oo, diya sakit. Sakit na giyad? Oo. Ilang? Saka. Isa ka. Sa to. Ari po.
Opera. Butas. Saan ba rin? Bakit sa gabi? Bakit niya ito diyan? Ligo naman ako. Wala ligas na dito? Umot naman na siya. May ako. Magaling ko. Batman sa gabi. Tawag ko. Ano pa yung mais? Wala na. Santo nga. Dili ibuka ang mata ha. Iliyok-liyok siya be. Iliyok siya be. Muliyok na. Look lang, di pa nakuha. Dili, wala yung sakit. Dili, wala na. Nakaparang pa, dito yung Kanina, nasakit. Pero ako. napa. Oo. Kamay na lang. Dili, napa. Oo, ganun sakit. Asa, lagpas diri. Nari. Asa ko to. Dito. Ang imong kanin tusok-tusok. Oo, kani. Sakit. Abot niya rin yung sakit. Wala. Nari. Bibi, maraway mong matabi. Naikayag. Oo, hanya kay pagkani ma'am. Pero lang, ang itabawad mo sa doktor, hindi mo nalibot ko sa una, anak gini sa una. Di, Pero, ang
Usap, dili siya makakita. Kita. Kita, pero duha lang. Isang kaning ina. Karon maduha. Katanaw ka nimo. O duha mo. Duha siya. Kaya ka na, kamay na. Instant to. Ano gagawin na? Ito na ka mo ay. Ano yun? Ano ako. May na. Sakit ka.